So kini ato ang challenge karon, mao na sad ni siya ang Color Game Challenge Part 2. Mao ra gyapon ang pamaagi, inyo ra gyapon ang isa ang box, ug sa color matunong, mao na inyong mga premyo. Sana mamaya mo medyo nagtapan ng kulapo kang rehearse. Ana na lang. Yang patis, ma'am. Imnon di po na. Imnon gyapon na ninyo. Ginagmay lang, naaram na baso diha. Ginagmay lang inyong tagayon. Ma'am, Bombay para nga ma. Inunan. Ay, ang matinae. Ayaw lang. Ito, ma'am. Ang kwarta, og matunong mo sa puti, mukuha mo og 300 pesos. Ako na, color eh. Color coding gyapon na siya. Sige. Sige. Nya, ready na? Ready na, ma'am. Sige, totong tagsok gyapon. Una. Okay. Para makapamahaw. Kulapo, kini mo tong nana ni Ron. Sige. Ikaw, eh. Puti lang. Puti, 300 pesos. Hindi. Nagarasyahan. Di ara, ma'am. Kwarta na. Ernesto. Isa ka ng isda, Aron. Puwa! Patis! Ay, ito sa tanong, ma'am. Tagay, tagay. Kapainita ni. Ay. Tagay patis. Blihe. Bihe. Parata naman ang patis. Tagay. Paita patis yun. Oy. Sige. Sakto na ni ma'am. Ana, agi, sakto na. Tapos na. Parata ni ma'am. Ulig tarong kay. Na. Okay. Next. Isang mo. Alimakoy. Habog-habog. Kaya tayo kaya kasana. Alimakoy. Puti! Ay, itsa. Lapaw gapon ninyo. Yeah. Sa habog kay. Yellow! Yellow, red horse. Ulo! Yellow, red horse. Hey, ableheng red horse. Ablehe. Kung sa may kulor aning. Uling niya, ma'am. Secret. Sosoy. Okay, ablehe. Depende mo pila imo tagay. Hapon o rin, kasi dati. Dili may mayo mo ma'am kay mga student pa mi ma'am, painom. Ay, sus. Kamura student nga mga kuan ko balo naglapalapa. Ma'am, are you ready, class, ma'am? Okay, tatay pisot. Kulating, kulating. Yellow, red horse. Totong tagsok. Ma'am. Next. Ayun na sa ko ma'am. Yeah. Sara ka baso ma'am? Usar ka baso. Sara. Okay, totong. Habog pre. Blue. Blue. Harina. Harina. No. Goal replay. Goal replay. Harina. Oy, kami tanan. Kami upat, kami tulo kay hangad. Itiong. Kuan gina siya. Harina. Ikaw Ernesto, butang. Ayaw kay sahod sa kuan kay. Magkakot atong kuan sa sulanan sa kuan. Okay. Ayaw agin. Looy yan eh. Loy bitaron ikarbeso na de. Kining baki ba? Okay, Ernesto. Ako na sad burang arena sad ni. Yeah. Kanam sa kuy para palimpyo. Dapli. Arena. Ilo. Red horse. Itahan ta kay murag na. Kung kuan na kung parat sa tumba ba. Halimokoy sunod. Okay ra jud permi lang dito sa di lang masaglag gulapo. Dan lasa eh. Oh. Yeah. Uling. Pink. Kolapo. Ablehe. Dua ra tag balibol ron. Yeah. Ma'am, basig di mo inom ma'am. Inom. Magano. Uy. Okay. Balik. Sunod. Pink. Oh. Red, patis! Patis! Balik ma'am. Ay! Patis!
Tani mamay. Kahit kung tani. Tutong-tugsong sa sunod. May na mag-angay sa napatis, oy. Kaya, parang nga, Gagmaya lang pates. kinilaw naman ako. Kinilaw may labas. Ano? Bang now. Oh, tanas kayo, no? Ano maratay? Nangala na siya, ma'am. Next! Totong tagsok! Share ba? Tanawa niyo, tanawa. Para mababay para mababay tikas. Pasok ka na si episode. Larga. Yeah, totong! Military pa do. Pates! Pates! Tagay totong! Ano yung Baso, tay! May baso nain. Pre, baso pre. Ano yung baso line? Yeah. May baso nain. Tara, baso. Ano kilo? Ay, so naisip kong baso, pre. Yeah. Tagay, totong tagsok, pates! Dabayan pa lang pre. Kana sa tulang ako na. Ganyan lagi. Murag na. Wala kong kuwan. Yeah. Magkapamay. Na. Next, Ernesto! Nangilog-kilog. Lain na, nangilog-kilog ang baki. Ako na, ma'am. Ayaw lang ako, ha? Uy! Blow! Harina! Harina! Uy, naabot sa Alimpo! Noon siya naman yan. Uya sa amahan sa baki. Next! Alimakoy! Yeah, play. Green! Uling! Uling! Red. Uling! Bahar ka si. Uling! Uling! Lain na tanawon, Ernesto! Naabot sa Limpo! Paghukom sa bala. Mo man gani atong yung atong naman no. Next! Tatay Bisot! Tatay Bisot! Uling, ina. Huwag gini, balibaray. Gini. Uy! 300 pesos! 300. 300. Bawi yung patis. Pasok ako. Next! Totong! Red horse! Tada! Uy! Red Horse! Yellow. Yellow! Bawi isang patis. Ate wala pa nakuha tutulas patis. Lain na, magnaong numeris to. Ang lasa. Mag-ilaw ginirong uling og ang kwaron. Larga! Uy! Patis! Patis na sa... Kami lang. Lain tayo. Ano na? Yeah. Alimakoy! Kinilaw ng labas. Pink. Pink! Kolafo! Tatay Bisot! Dapat rin kayo duha, mari doon sa mo. Bahala na. Oy! Oy! Blue! Baraw! Pili bro! Baraw ay baraw! Baraw! Ayaw, ana, baraw, ana man na. Okay, sa balik. Patis ang bato. Baraw, dito siya, ma'am. Red! Patis! Blue! Tato! Harina! Ay. Baor gyapon magkaparawa. Aray! Anong Ako butang, ma'am. Ayo, nasundan gyud ayo patis. Wa gyud na dundunig. Kuan? Wa gyud na dundunig og red horse. Yeah, Totong! Red horse. Blue. Harina! butang nga karina, ma'am? Puti naman idaan. Oh. Lagi butangan.
Aso-asoy. Oh. Wala. Ernesto. Pates. Patis na sad. Oh. Ang dalay. Alimakoy. Oh. Pates. Kompleto na gini ah. Kompleto na. Ang kwarta na lima pa. Oh. Are pre. Tatay Bisot. Play. 300 pesos. 300. Play. Green. Green. Uling. Salah tao. Uling. Duli ka ba? Ang katong alaw. Ang katong ka. Uling. Ay, po na patis. Oh, uling. Oh. Amang green ani. Ana. Nataga kang kwan. Okay na yung katong. Okay na. Dangon tani klase ha mamay. Ay. Ernesto. Are mo ning uli. Ayaw tang uli ha kay. Kuan balik patis. Yelo. Red Horse. Fire flow ko niya. Nakakuha nyo ko kay konting hanga sa patis oy. Okay. Alimakoy. 300 pesos. Hari na mo kuha pa niya. Oh. 300. Lo. Lo. Kulapo. Okay tala kompleto pa ni. Kumbati. Kuha ni. Kulapo. Last round. Yeah, last round. Im na sana kay itsa ko re. Sasa. Nah, di ko may itsa yun. Parang ako ang patis mo di mo nga last. Pura sad. Oh, Tatang. Last round. Sabi pam. Lo. Harina. Kita nga gapo na kwan. Harina. Hintos ni mama basta puti ma'am. Yeah. Hintos ni ma'am. Basta puti. Puti sa pagbate. Sus wala. Kulapo. Ay, abis tigli pa ya flow po. Last Tatay Bisot. Init ng tiyan. Puti na. Puti. Wartan. Tatay Bisot last. Hey! Green. Uling.